Good morning. May buntag po rin, Bob. O may buntag usap sa tanang itong Security Communal sa Kabisang sa Mindanao o sa Tibok Kalibutan nga nagsunod sa itong live streaming. Monsignor, kaya karong adlaw, ikawalo na nga message galyo nga ang UARF amo ang paabot ang sa tag sa Kapanimalay ang Santos nga misa ang tradisyon na tipik suod sa pagpasangkasing ang misa ni Galyo. Unya sa daghan kay mga parokya nga amo nabistahan Monsignor, doon na sila mga ilang mga programa. So dahil mga dagko ang parokya gani sa parokya ni Bishop Melitio Briones usara ang ilahang misa ni Galyo dito ra gyud sa sentro ang St. Joseph's Shrine. Kanya ang usa nila kamisa dito ra sa hospital sa UC. Dini sa tuwa sa lungsod sa Jakarta, dakit man kay atong parokya kung sa may yung programa kabahin na sa mga misa di Galyo. Gusto na ko, may buntag sa tanan, naminaw niya ito pero broadcast over the YRF. Dugay-dugay na practice sa parokya sa Catalina, no? Doon namin mga satellites ng mga chapel na among mga liman na ito, among promote sa kadako sa parokya. Nakita ang panginahanglan kay dili ko dito sa mga tao o sa mga tao na makakanin daw sa itong Mother Church. So doon na tayo mga satellites, no? Ako nga lang kay napunta yung mga pilyahan, mga Mother Chapel sa nanitan sa Kanasuhan. Manto mo dito, mura usap na kaya Idakon. Sa mga tao, sa Kanasuhan. Ikaduha ang Malinawan, sa mga Malinawan, ang tao. Yan doon na yung mga sityos sa Guadalupe. So ang Guadalupe, katulad ng Mother Chapels na among yan doon na tungo sa remote sa lugar, kining Muwag, Sityo Muwag, Sityo ng Guadalupe, ang Sityo Anis Nagad, dito po magpumok pa mga tao. So, amo nang simultaneous, niya lima may kabuok, kung nakaluwi sa Diyos, huwag yung pahuway, no? Kadakadlaw, Puli-puli mo, Monsignor. puli-puli. Mo rotate kami, aron maamasurod yun na mo po ang tanangin among satellites. Okay, so inig-abot sa adlaw sa Pasko, Monsignor, naasad mo'y kinimawag yung mga lugar, doon na ni sila midnight mass. Yan, atong midnight mass karon arin sa mga baryo, alas 7, no? Kanya, there is a main church, amo nang paniguro nga mag-celebrated doon. So kaming 5, timog pastors. So after sa 7 o'clock ang mga baryo, katong among mga satellites, mao sa nang pagabuhaton diri sa main church 9 o'clock no Okay. so muna among celebrated na siya misa sa Pasko. So sir, ako ngayon ka nga imo ang awhagon, labi na itong mga kasilinganan nga naari dapit sa lungsod sa Karkat, itong mga lugar sa pag-alipot na mo sa misa ug ang sa 24 alas 9 gabi. Imbitahan sa sir para kung makaryaw dili makari labi na itong mga masakiton na idiwaret ano na subalit pag lingkod na mong siya nga tungtuwang niya sunod sa atong live broadcast. Bitaw. So sa consulting adun na tay celebrated no nga misa para sa Pasko gani sa New Year mo pa na mong pagabuhaton naabot tay mga satellites. So kato mga duol-duol no sa perimeter sa to din sa although na ni mga naamo ni mga daughter parishes na gudang Karkar, Kalignan, Balilin, o so dana tay mga gani ang Teutotos no. Ang Teutotos na po sa Misa de Gallo. So natay mga aron mapasayon yun ato makatawhan ang ato lang masakripisyo lang kita. Dili sa kayo magpursisok mo sir. Dili sa pagpursisok. Although doon natin mga intervention in terms of natay mga widescreen sa gawas, ang sound system na mabati ko lagi kay di ba posible kay masulod sa simbahan. So mao ni no, imbitahon ta mo kung naakaroon diya sa inyong mga silingan ato nga baryo. Naatay misa sa past 24 no sa gabi alas 9 niya ko celebrated na sa ating mga pastors dito sa parokya sa Karkat. Okay, magkagsunan atong nadungog si Monsignor Jose Judjo Dosado nga naila